Pila ka tuig ang relasyon ni ani ninyong tulo? Usa. Suso. Usa ka tuig. Nganong tulo ka buki mong kuyog ron? Usa ka nang nastunga. Alo, kanang nastunga. Pinawala may tunga. Ay, tunga. Siya. Uy, bawal pa ni. O pwede na. Bawal ni, dili. Kabalos mama papa ni mo na eh? Okay ra ba, storyaan? 1 year ang relationship. Ikapila na ni mo siya? Ika usa. First pa. First love ba? Isay na ninguha. For sure, ikaw, no? Ako. Kinsa na mo pagpaninguha? Kikurious kay kung mga paninguha ay mga panahon na sa mga batanan. Luhod pa ba ka? O di chat-chat lang. Hi, hello ka muna. Kadag sige sinamok gali. Ay, ikaw kusog basta ka to. Kusog ka magsinamok niya? Sa chat? Personal. Personal sa mamo ka ng classmates? Room ninyo? Oo. Wala ka gisamukan. Samok. Isa anong nakipagrelasyon aning idara? Unsa hype pra sa mga relationships sa mga kabatanunan? Anong nisulod ka sa relasyon? Lingaw-lingaw bagod. Nalingaw ra ka aning inyong relasyon? Lingaw. Usa nga ang essence nga lingaw? Boring na kinabuhi kailangan ka maglingaw-lingaw? Dili. Usang lingaw-lingaw man na. Gusto na ako. Nga? Gaypuyab. So ang sense sa uyab-uyab ra imong ganahan. Sense sa uyab-uyab ra imong ganahan dili ikaw. Bahala siya. Na bakasyon man. Ano nagkita mo? Kasi panangin sa balay. Bulag. Malamang. Kabalo mong mama papa nimo ani no. Kabalo. Siya mo wala kabalo. Wala. Bantay ka tulura ba imong gidala? Imong amiga nin duwa. Sa mga shopper okay ra mo shopperon mo duwa? Oh. Pila na ka minuto mong gasuroy-suroy karon adlaw? Duwa nakaoras. Duwa na ka oras. Tulo day tulo. Tulo na ka oras. Hantod kanon sa pamaning oras sa mahuman. Skotto. Amo nay taning ni sa magpapa? Dili. Mo ray kuan mahuman. Kisay nang libre karon. Kaming tanan. Sharing lang. Wala budget pa no. Wala. Kay gikan papos ginikanan ni kwarta. Panrabaho sa. Nakoy ako kwarta oy. Ana kay kwarta. Sa gikan. Ah? Lawan. Marawan. Sa Palawan. Ipadala ning mamog papa. Mensahe na lang nimo niya. Tani. Karunga ka nang maka-inspire sa uban. Makigstorya pug ka ana niya. Dili mo sa tutukanay ra ni. Sige, mag-amping o sige. Tapos Love you. pwede ka mo reply? I-chat ra nimo. Oh.